1 year na ba ni? Wala pa? Mga pila pa ka months? Mga? Ini siya nga mga kahoy. Ila ka buok. Itanong ni atong July 2020. O dagko ni siya. Asa galing ni nga kahoy da? Kamago nga kahoy og tugas. Ang ipandanom din ni kamago nga kahoy og tugas. O dagko. Tamnan ni siya og 45 ka buok. 45 ka buok kapunuan ba? 45 ka buok kapunuan. Magitanom atong mga paring bukidnon. Nag-bike sila, then nag-tree planting. God is good all the time. Nara ang mga kahoy nga gitanom o dagko na. Wala pa ni siya nag 1 year. Tugas ni siya. Ito pa dito katong na mga tree guard. Nara ang view. Kanang naay mga yellow ribbon, mauna ang mga kahoy nga gitanom. Kini nga area overlooking ni siya sa Agusan Canyon. Tuwara nga Agusan Canyon. Katong dito nga banda, katong dito dahilayan to katong mountain. Kanang diha Agusan Canyon, kanang nay mga balay. Agusan Canyon. Katong dito sa Corales na Philips. Katong mountain there is Manolo Portage. Mauna ang view. Narao ang kahoy pudo. Dagko na siya. Gitanom ni siya atong mga paring Bukidnon. Nga nagbike sila, then nag-tree planting. There na siya, o taas ni siya. Hopefully may mga project din sa mga bata soon, if God willing. Siya bayabas ni bayabas. Kini siya mauni ang tugas mga kahoy. Then kani mauning kamagong with yellow ribbon. Daghana sila. Nice kay ang view. Saka na ta.
Nice kay din mag-walking every morning. Kay presko kaayo ang hangin. Kana diha nga area gitamnan gihapon na diha oh. Og mga kahoy. Wow kaayo overlooking Kisabong area. Tanaw na to ang site. Kanang diha Agusan Canyon. Tuara ang church o Medalla Milagrosa Church. Ang ibabaw dito sa Philips na dito ang Our Lady of Lourdes Church. Mag-agi-agi sa tas ang mga kakahuyan. Kani porte yun ni siya kabungaw. Oh my God. Lawong kaayo, lawong kaayo. Mao ni ang ngalan nga baho-baho. Dinhi sa bukid mao ni gitawag og wild sunflower. Wild sunflower. Kini siyang sunflower dinhi makatabang ni siya sa mga insects. Kay mao ni ang source sa ilang food. Sa mga butterfly. Makatabang ni siya unya kini siya nga sunflower. Holier gyud ni siya nga walay puas o pamulak. Dili ni siya pariyaan ng mga sunflower nga kanang cultured nga sunflower nga pag abot sa time malaya lang siya og iya pero kani siya dinhi na ni siya mahimo manggod ni siyang kahoy. Ang iyang punuan mahimong kahoy o wow kaayo makahatag sa siya og beauty. Kini siya ang sunflower dinhi sa amo nini ang gihimo o nga coral. Unya makadumdum po ko ani nga sunflower. Kay kining sunflower sa una sa gikasal pa ko kami magtiayon mao ni siya among bulak gyud nga gi-decorate sa simbahan. Kay ang akong mga supporters sa una, mga teacher, mauni gyud ang among gi-decorate sa simbahan. Then, ang mga estudyante, gipakuha ra gud nila dito sa sapa. So, wala kay gasto, makaminos. Sunflower. Dinhi pud nga side kini siya sagbot ra gyud ni siya pero karon gihimo na gyud nila nga
Muna nilang ornamental unya dayon mahalin na ni siya oy, mga baho-baho ra man ni dagan man is kilid-kilid. Oh, wow kaayo. Mag-uban ning baho-baho og ang sunflower. O daghan pud siya oh. Wow kay tan-awon. Pero tunokon lang gyud. Maghinay lang kay tunok. Wow. Ma-realize mo siya. Kini ang gusto ng gwapo nga agusan hapon kanyo. yung diyan dito. Parang agusan oh. Agusan kanyo. Lawong-lawong din siya. Ano siya gwapo yung Mga lawag dito. sunflower. Kalikot ka din ni ito ka i-sure ka. Ini baka nalawang dito mayo.